gindula bay. Screen! Sabi nga, screen naman! Bantay, Mr. Lang! Ano po mga pre? Tapos na dili, pre! Agoy, boss! Ibalik na po sila, boss! Say, ibalikan na na. Hey! Okay, saman! Surya, pre! Surya! Masa ba ibalikan nyo? Sige, balik doon lang kita! Di namin masukol nyo kasi sensitive kayo maglawas. Bitaw! Kalukom, tingnan Magisi mo! yan sila mo, Paul. Labay nga na. Okay raman may maglawas sa'yo, basta wala gisi ay Gani, okay raman ang lawasay, wala gisay! Basta di namin masukol nyo. Okay ra ginaw sa balag ni Rubo ni, nag-gym naman me! Bus, nagkasim na. Saan ba ni? Sige, ito! Uyag mo sugot me. Unsa ba itong premyo diha? Premyo? Manukay lang! Bus, manukay. Sumla! Pakita, pre! Pakita pre! Pwede na naroon. Putik ka mo. Ano, pre, igawas! Sa'yo, di na to, nagawas na! Hindi sa gawas. Saman, manukay! Ipakita sa manok ninyo dia. Ano yung ikan? Ay, sa pre, ha, pre. Oo, na nakutong manok ni Tiyo. Ha? Ah, sige, sige. Diris mo, diris mo. Raman day na! Dali ha. Boss, ano, boss? Manok ni Tiyo, boss. Sige, tayo sana! Sulod, pre! Pagunit. Ah, okay, Okay na! dinalkan Sulod, Kira. sulod, dire! Sulod para. Tara na, kay Palquisi, madog. Kuha na lang dito. Sige, tara. Sige, tara. Game na. Warm up. Pula na. O, sige, shatan na to. Tulong mo, boss. Kita mana? Bantay lang ta. Alak na. Piniila na. Panahon na ito niya, ito mula. Palos na, boss. Bantay lang. Juta. Pinsa ta. Pinsa ba? Unsa ra manggod-mugod? Bula ba? Wala bitang rubo kay Lisa. Dipinsa lang juta. Kaya lagi na. Dipinsa lang. Tanaw lang ha. Play. Grabe si Nina naman to. Pre, sinina ra pre. Labong sila biyay makagunit. Buot na sa niya. Taklaro ato. Play. Bantaya. Dikitin na daan. Play. Grabe na ni pinsahan mo. Kaya na. Dang. Bantay. Kaya. Sige. Gusto na pre, kaya pa kayo. Kaya pa, Abson. Tantaro ka. Yay! Nice. Iskin to! Atin Dili, pre. pasa sa kwa, boss! Chow, grabe! Init gindula bay. Sige, pinsa lang! Binigyan na yun iba. Pinsa lang! Saan pa na? Kana, pre! Putik ka malo. Dipinsa lang! Magkakos, boss! Dol na to. Screeno. Screen ko pre. Pamugas! Screeno. Grabe nga, screen naman! Grabe nga, screen, no? Klaro, ato! Gitulak Sige na. na! Ito ang bula pre. Tulak na! Pasok pre. Nice one! Pasok! Ay, ka pala! Connect! Ay! Pre. Ay pa mga pre. Pre, ang manok diri pre. Ayan. Pre, mani. Nanganak ang manok ni Tiyo. Ya pre. Pre. Tukol mo! Sulti lang mo sokol pamabay. Balik lang mo diri. Grabe yung sab, ipakita pre, luwag yung dipinsa. Ako lang itong gitarong! Imong tang gigakos. Kasi gigakos na gali pagayo! Useless yun ang mong bagong sapatos. Los!